mountains, sing to the sea. Raise your voices, lift your hearts. This is the day the Lord has made. Let all the earth rejoice. Sa ngalan, samahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Mao ni ang atong ikatulo nga minor triduo mass para sa atong pagpangandam sa pagsugod sa Novena Masses para sa atong kapistahan ni San Vicente Ferrer dinhi sa atong parokya. Ugma ta magsugod sa atong nobina. Padayon atong iampo nining atong triduum ang kalinaw sa tibok kalibutan, healing sa mga nasakitan ug nagsubo karon nga mga katawhan. Labi na gyud dinhi sa atong nasod ang kahusay unta sa atong mga relasyon, labi na sa mga politicians nining nagsingabot na nato nga eleksyon. Ug padayon natong iampo ang atong mahal nga Santo Papa nga mipanaw si Pope Francis alang sa iyang kapahulayang dayon. Ug ang atong mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato pinaagi nining atong mga slots hatagan unta sa Ginoo sa tinuod nga kalipay o kalambuan sa ilang kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo, kaluy-i kami. Kristo, kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit ug kadait sa iyang mga tao dinhi sa yuta. Ginoong Dios langit nong hari, Dios Amahan makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagaday kami kanimo tungod sa imong himaya. Ginoong Hesukristo, bugtong anak sa Amahan, Ginoong Dios, Kordero sa Dios, ikaw nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluy-i kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan, dawata ang among pangamuyo. Kay ikaw lamang ang Santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon o Hesukristo, uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Dios Amahan. Amen. Mag-ampo kita. O Dios, naglipay kanamo sa tinuig. O Dios, naglipay ka kanamo sa tinuig nga pangilin sa Pasko sa pagkabanhaw sa Ginoo. Itugot nga maluluyon nga pinaagi sa mga pangilin nga among gisaulog dinhi sa yuta. Mahimo unta kaming takos sa pag-abot sa mga kalipay nga tunhay diha sa langit. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak
nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Usa ni anak kaadlaw, si Pedro ug si Juan miadto sa templo sa alas 3 sa hapon, ang takna sa pag-ampo. Sa ganghaan nga ginganlag matahom nga ganghaan, may usa ka tawo nga bakol sukad sa iyang pagkahimugso. Kada adlaw gihatod siya ngadto sa templo aron magpakilimos. Sa pagkakita niya kang Pedro ug kang Juan nga nanulod sa templo, nagpalimos siya kanila. Mitutok sila kaniya ug unya miingon si Pedro, "Tan-awa kami." Busa mitan-aw ang bakol kanila ug nagpaabot nga hatagan siya limos. Ug si Pedro miingon, "Wala ako'y kwarta, apan hatagan ko ikaw niining ania kanako. Sa ngalan ni Hesukristo nga Nazaretnon, lakaw." Unya gigunita ni Pedro ang tuong kamot sa bakol ug gitabangan siya pagpatindog. Diha-diha nalig-on ang tiil ug buol-buol sa bakol. Milukso siya, mibarog ug milakaw. Unya mikuyog siya kanila ngadto sa templo nga naglakaw ug naglukso-lukso ug nagdaig sa Dios. Ang mga tawo nakakita kaniya nga naglakaw ug nagdaig sa Dios ug dihang nailhan nila nga siya maudiay ang makililimos nga naglingkuran didto sa ganghaan sa templo nga ginganlag matahom nga ganghaan, natingala pag-ayo silang tanan sa nahitabo kaniya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang yuta puno sa kaayo sa Ginoo. Ang yuta puno sa kaayo sa Ginoo. Pasalamati ang Ginoo, sangpita ang iyang ngalan, isangyaw sa kanasuran ang iyang mga binuhatan. Awiti siya, awiti ang iyang pagdaig, isangyaw ang tanan niyang katingalahang mga buhat. Ang yuta puno sa kaayo sa Ginoo. Himaya ang iyang balaangalan, pagsadya kamo mga kasing-kasing nga nangita sa Ginoo. Paabuta ang Ginoo diha sa gahom, paningkamuti ang pagalagad kaniya sa kanunay. Ang yuta puno sa kaayo sa Ginoo. Kamong mga kaliwat ni Abraham, iyang mga sulugoon, mga anak ni Jacob, iyang mga pinili.
siya ang Ginoo, mao ang atong Dios. Sa tibuok yuta nagahari ang iyang panghukom. Ang yuta puno sa kaayo sa Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaw ikaw, O Ginoo. Sa maong adlaw, duha kanila naglakaw paingon sa usa ka balangay nga ginganlag Imaos, mga napulog usa ka kilometro gikan sa Jerusalem, ug nagsultihanay sila mahitungod sa tanang mga butang nga nahitabo. Samtang nagsultihanay sila, miduol si Jesus ug mikuyog kanila. Nakita nila siya apan wala sila makaila kaniya. Unya mingon si Jesus kanila, unsabay inyong gipanagsultihan samtang naglakaw kamo? Mihunong sila nga subo og panagway, ug ang usa kanila nga ginganlag Cleopas nangutana kaniya, ikaw ra bay nagpuyo sa Jerusalem nga wala mahibalo sa mga nahitabo didto niining pipila ka adlaw nga milabay? Unsang mga hitabua? Nangutana si Jesus. Ang nahitabo kang Jesus nga Nazaretnon, mitubag sila. Usa siya ka propeta o giila sa Dios o sa tanang mga tao nga gamhanan sa pulong o sa buhat. Ang mga kadagkuan sa mga pari o ang mga punuan mitugyan kaniya aron silutan siya sa kamatayon o gilansang nila siya sa krus. Naglaom unta kadto kami nga siya mao ang muluwas sa Israel. Labot pa niini, ikatulong adlaw na karon sukad kini nahitabo og pipila sa mga babae nga among mga kauban nakapakurat kanamo. Nangadlawon sila pag-adto sa lubnganan apan wala nila hikaplagi didto ang iyang lawas, og namalik sila nga nanugilon nga nakakita kuno sila pananaon diin may mga anghel nga misulti kanila nga buhi siya. Og pipila sa among mga kauban nangadto sa lubnganan og nakaplagan nila kini sumala gayud sa gisugilon sa mga babae apan wala sila makakita kaniya. Unya mingon si Jesus kanila, pagkabuang gayod ninyo, pagkadugay ninyong mutuo sa tanang gisulti sa mga propeta. Dili ba kinahanglan man nga magantos ang Mesiyas niining mga butanga ug unya mosulod sa iyang himaya? O gipasabot ni Jesus kanila ang gisulti mahitungod kaniya sa tibuok kasulatan sugod sa mga basahon nga gisulat ni Moises hangtod sa mga sinulat sa tanang propeta. Niadtong tungura duol na sila sa balangay nga ilang adtuan ug nagpasabot si Jesus nga daw mopadayon lang siya sa unahan apan
gihawiran nila siya o giingnan, anhilang ta mamahulay kay hapit na magabi. Busa midayon siya og nagpabilin uban kanila. Sa ila ng pagpanihapon, mikuha siya sa pahan o gipanalanginan niya kini o niya gipikas-pikas niya o gihatag kanila. Diha-diha nabuka ang ilang mga mata o nakaila sila kaniya apan nahanaw siya. Nag-ingnanay sila, dili ba ingon og may kalayo nga nagdilaab sa atong kasing-kasing sa dihang nagsulti siya og nagpatinaw kanato sa kasulatan didto sa dalan, og nanindog sila dayon og namalik sa Jerusalem diin hikaplagan nila ang napulog usa ka tinun-an og ang uban pa nga nagkatigom og nag-ingon, tinuod gayod nga nabanhaw ang Ginoo. Si Simon nakakita kaniya. Unya gisaysay sa duha ka tawo ang nahitabo didto sa dalan og nga nakaila sila sa Ginoo sa iyang pagpikas-pikas sa pahan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Pipila sa mga pagtulunan nga atong makuha gikan sa atong pagbasa og sa Ebanghelyo og sa kasaulugan nato aning Easter season. Una nga ang kalipay makab-ot ra gid nato diha sa pulong sa Ginoo. Ikaduha, ang makawagtang sa atong kasubo mao ang pagpamalandong sa pulong sa Ginoo. Kanabang makakita ta nga natuman ang pulong sa Ginoo dinhi sa atong kasinatian. Ug ang ikatulo, kanig yung makapakita sa Ginoo, kinig yung Eucharistia, kining pagpikas-pikas sa pan. Lingiyay mong tupad, na kay kaguol karon, na kay kaguol, naawa. Kung wa jud kay kaguol, wa ka maguol sa imong utang, wa ka maguol sa imong health, wa ka naguol anang imong mga anak, imong mga kauban sa kinabuhi, wa ka naguol sa imong trabaho. Congratulations. Pasabot, suod ka sa pulong sa Ginoo. Kay kining duha ka tawo naguol sila. Guol kayong galakaw. Frustrated, disappointed sa ilang mga expectations, di ba? Kasagaran yung makapastress nato kana magyong dili matuman ang atong expectation. Mao sa nay gawas nga makapaguol, usahay makapalagot sa nato. Unsa may imong expectation sa umaabot nga eleksyon? Zawan, nga mo arang-arang ang kahimtang sa Pilipinas o mo grabe inig humas eleksyon? Wa gi nangandoy nga mo grabe ang atong problema karon oy. Mangandoy ta nga mo grabe kamahal ang palaliton. Mangandoy ta nga mo sakag maayo ang presyos bugas, gasolina. Mo saka ang rate sa unemployment inighuman sa eleksyon. Dili na mo'y pangandoy nato Ang ato expectation nga inighuman sa eleksyon na anay mutubag, musulbad sa ato karong giatubang problema, peace and order, kaning drugas, kining crisis sa employment, crisis sa financial, economic crisis.
Kining crisis sa relasyon sa atong mga leaders nga kaniadto, amigo sila karon na nag-away na. Masulbad unta ni inighuman sa eleksyon. Mao na atong expectation. Nya kinsa may angayng butaran ron sa eleksyon para masulbad ang atong mga problema dili mo grabe. Kinsa man? Team Marcos o Team Duterte? Ikay pili ana. Mao bitang do natay pinili ay kay kanya-kanya tagpili. Unsay na feel nimo kanay sundan. Ug tan-aw nimo kaning Team Marcos mao ni makapa wagtang sa atong makaparang-arang sa atong kahimtang. Kana mo'y butari ug ang tanan nga naa diha ng maong team gikan sa senador hangtod sa konsehal. Kana mo'y kuane? Kana ganing butari. Ug tan-aw sad nimo kanisang Team Duterte mao sad ni makaparang-arang. Kana say butari. Gikan sa senador hangtod gyud ngadto sa konsehal. Di ba? Unya kun kinsa toy kay demokrasya man kinsa toy daghan og nilabaw ang ilang gidaghanon sa pagpili, katoy atong tahoron, dili daoton. Tahoron ba pananglitan inig ending nakapili ang mga tao kinabag ang Pilipino tuagid sa Team Marcos or sa Team Duterte, atong respetuhan. Mo nay Diyos nung eleksyon, dili ta magbuot-buot. Kita lahi man ta dinhi sa Pilipinas, inighuman sa eleksyon ang napildi magsigig daot sa nidaog. Nya ang nidaog sad magsigi sag opres sa napildi. Hasta paganing kapwa niya nidaog usahay iya pa maganing lutuson. Di ba? Inana ta murabag dili matapos ang atong eleksyon. Dili matapos inig-proclaim kinsay winner. Tuloy ang laban. Mao nay atong kasagarang isulti. Dili na unta na mao. Nganong magsige pamantag laban. Tuloy ang samahan. Tuloy ang pagkakaisa. Tuloy ang unsa man? Respetuhan. Kung sa sakto ba ning akong Tagalog. Human na ang eleksyon. Ang problema lang kung tikason ang eleksyon. Kana mo'y tuloy ang laban basta na ay panikas. Nya, duha ra man giroy main nga tikas sa atong eleksyon. Vote buying. Gidili gina sa atong election code o kaning dagdag bawas gidili gid na, pero naagyoy mo attempt ana gani karon porting gubuta sa atong OFW nga nang ilang butasyon nga online. Daghan ang ni question, daghan ang ni file og complaints. Kana sa OFW pala na inigabot kas pizza 12 sa ato na dinhing national election. Unsa na sad kay problema ang moabot. Mao ni ang katong kumilik atong hangyoon kay sila man mo gi-in charge ana. Kanang satisfying ang result gyud unta mga kumilik. Satisfying ba to each Filipino? O di man tingali tanan, at least the greater majority of Filipinos satisfied sa resulta sa eleksyon. Dili mo abot ang kilay. Dili magsigi og ngano man to. Ano ba? Sa inyong paminaw, nakakaroy tika sa eleksyon o wa? Kamo na ihukom diha niya. Magampo ta na. Maningkamot sa tagbantay. Maningkamot ta og pahaluna unsaon pagbutar. Nganong ako maninggisgutan tungod kay ang pulong sa Ginoo nga makapahupay nato mao gyud ang kamatuoran. Muna si Hesus sa dihang naguol kay kini mga tawhana kay ngano kunong namatay si Hesus nga ilaon tang gilauman nga mao'y muluwas, ginganlan ni Hesus, ningon si Hesus, pagkabuang gayud ninyo.
pagkadugay ninyong mutuo sa tanang gisulti sa mga propeta. Karabitang gisulti sa pulong sa Ginoo. Unsa man na siya? Kamatuoran man na. Nya kun ato na ganinang tuison ang kamatuoran, ilisa na tog bakak, diha dapita mahimo gitang buang. Lingay mong tupad ingna wa kay mga kabuang. Ingna ko no. Sa ato pa di ay kung ang color sa imong buhok itom, unya imong gipablan, binuang day na. Nganlan ka ni Kristo pagkabuang gayud nimo. Kay nga naman, nganong imo nang ilisan ang kamatuoran? Sa ato pa ikaw bana, unya nangabit ka, buang ka, nagpakabuang. Nganong ilisan man nimo ang kamatuoran? Nabana man ka, nganong atom jud ka atong kabit? Ikaw pare ka, nya ang imong kamatuoran nga madre mo imong partner. Nya mangita gyud ka dihag biyuda or parisyoner, buang ka, i-partner ang madre. Nya unsa may partnership sa pari og madre? Kinabuhi sa kasantos, poverty, celibacy, obedience. Ana dihang among partnership. Pero kami say magunay-unay og binuang ang mga buang. Di ba? Ikaw usa ka kapolitisyan, senador ka or congressman or presidente sa Pilipinas, nya kusog kay ka mo diktar sa mga Pilipinos ug unsay buhaton ang imong yung gusto mo imong ipatuman, nagbinuang na ka. Ngano man, you are supposed to obey the Filipinos. Dili ka maoy mo diktar, nya imo pag yung tuison ang balaod, di nimo sundon tungod lang kay ikaw maoy kunuhay gituboy sa mga tao. Kanang imong mandate isip presidente, vice presidente, unsa pa na diha, senador, apil na sa mga kabinet, mga appointed positions, mga secretaries, undersecretaries, hangtod sa katapusang barangay health worker, mga empleyado mong tanan sa mga Filipino people here and abroad, employees mo, sulugoon mo, mabitang perti ninyong pangumpanya karon, perti ninyong lamano-lamano, kunuhay, kaon-kaon pa mo anang mga pagkaon, ngawa ninyo ganahi, hilas kay mustanan, kamong uban. Tungod kay nang-apply mo, nang-apply, o kining among pagbutar, matag usa ka Pilipinos, maoy nag-signify nga ako kang gidawat, isip maoy mo alagad sa Pilipino, dili aron mo oppressed og mo daot og mangawat sa pundos Pilipinas. Ayaw to isa ang kamatuoran, kay ang pulong sa Ginoo gusto gyud nga kamatuoran. The truth will set you free. Nakaron muna diri sa atong unang pagbasa, way kwarta si Pedro og si Juan, nisod sila sa templo, naay nangayog kwarta, nagpakilimos, bakol, nagpakilimos, way kwarta. Unsa may gihatag ni Pedro, ingon siya, kami wagin may kwarta, pero tagaan ka namo, sanian namo, ug unsa may naa nila, pulong sa Ginoo, si Kristo mismo. Kay si Kristo man mo ipulong nga nagpakatao. Ug unsa may gibuhat ni Pedro, sa ngalan nining maong pulong nga nagpakatao, sa ngalan ni Hesukristo, tindog ug lakaw. Ana, nakalakaw Hoy tubag. Adi ay mo kasuko kanang kuan lang ba kanang tubag lag tinarong ba. Nakalakaw. Katong iyang paglakaw, mabayran tong kwarta. Why amount of money makahatag atoy? Sa ato pa di ay, ang pulong sa Ginoo kung atong puy-an, labaw pa nas kwarta. Muna mohangyo ta sa atong mga politicians, ayaw mo sigig kahangol anang kwarta.
kamong mga hangol o kwarta nga mga politicians, hunungan na kay makadaot na sa atong nasod. Higugmaan ninyo ang pulong sa Ginoo. Unya gamita ang kwarta sa pulong sa Ginoo. O na maayong buhaton. O na nga ang mga duha ka tawo nga naglakaw nga masulubon nalipay sa dihang matud pa nila murag na ako noy nagdilaab nga kalayo sa dihang na malandong na sila sa pulong sa Ginoo. Ilan ang gisaysay ang pulong sa Ginoo. Ang butas, ang bakol sad naglukso-lukso, nagdaig sa Ginoo sa dihang niipikto ang gahom sa pulong sa Ginoo diha niya. Si San Vicente Ferrer naggamit sa pulong sa Ginoo. Daghan kay siyag milagro nga gihimo. Apan giunsa niya paggamit ang pulong sa Ginoo diha sa pagpaubos. Sama ni Pedro niingon wa mi kwarta. Ni angkon ba? Wa mi amo. Ni anamo ang Ginoo. Ang ato sa dunta mga politicians, kamong nidagan labi na gyud mong mudaog puhon pagpaubos. Ayaw mo pagpagarbo kay makadaot na sa atong nasod. Bisag unsay imong posisyon nga nakabot, ayaw pag-ingon nga worthy ka ni ana. Na timingan lang nga ikay gibutaran sa kadaghanan. Pero dili ka angayan ni anang maong posisyon. Without God, we are simply nothing. Ako sa akong pagkapari, ug wa gyud Ginoo, wa gyud ni kapuslanan. Kining akong pagsigig baligyag slat, wa gyud ni kapuslanan. Muna ako sige ra jud kog hangyo sa Ginoo. Lord, hikapa in taon ang kasing-kasing aning akong gibaligya ag slat. Kaya ang amo rabang God's healing and deliverance power, 41,000 pa ang wa mahalin, tag 100 pesos. San Vicente Ferrer, tabangi in taon mi ani nga mahalin ni kay gamitonon ra ba ni karong pista, sugod na ra ba ugma ang nobina. Ana, nya mag-uol ko ana, dili. Og di ni mahalin unsa may itong buhaton? Ay tuloy ang pista. Wa na tay hikay, wala na nang atong mga gitawag og mga kato mga bugas nga tag 5 kilos ato na lang sa tong i-cancel. Kay nagsalig raman ta sa inyong pag-abli sa inyong kasing-kasing sa pulong sa Ginoo. Gilinga imong tupad ing na abli na ka. Ing na ba abli na baka? Ay mo pagtugtog diha abli na. Maura ba na inighisgot na tugslat daig tugtog. Ana aron dili ka bati. Nya inig abot na sa panginahanglan ug makanser na din agid kato. Ginoo sig pangayo. Makat-on unta tag pikas-pikas. Kamao sa tang mupikas ug muhatag. Kanang inyong 500 kuha ila nag 100 god ipalit tinig slat. Ug na kay 1,000 kuha ilang kuno na siya og 200 ipalit dirig slat. 800 lay imo. Nyag naa kay 3,000. O gusto nimo ihatag tanan 3,000. Congratulations. Kay gani si Pedro ug si Juan way kwarta pero nakaayog bakol. Si San Vicente Ferrer way kwarta pero nakahingilig yawa, nakapaayo pag hundreds mga miraculous healing. Mother Teresa of Calcutta way kwarta pero nakapakaon og more than 100,000 people, children every day hangtod karon. Nga naman dili man ang kwarta mo'y atong security, ang pulong sa Ginoo nga nagpakatao. Nya kun naa kay kwarta gigamit nimo sa pagtuman sa pulong sa Ginoo, sama ning atong buhaton karon sa pista, manghatag tag pagkaon, muhatag tag mga kalingawan para manindot ang atong pag-celebrate, mulig-on ang atong pagsinabtanay kana nindot kay na. Karon ugma pista sa ato dinhing proper San Vicente Chapel kay katapusan man ang Huwebes.
ambot kag nag-andam na baron sila sa ilang mga lutuonon. Di mo na atong buhaton ugma. Manim ako bitang ipadungog-dungog kay naa sa atubangan ang uban. Mga tutas ilang balay na kay mohikay man gid na naa. Hain to murag dako-dakong utbos aso adto ta didto. Aron ta magkahiusa. Nadi ang kapilya ay kilid ugma ng ilang pista. Alas 10 ang misa panimba mo didto. Unya kada na katapusang Huwebes ang ato sa dinhing parokya kada ikaduhang Sabado magsunod na sa siya. Perting hiusa ta ana nya ini ka kuan Biyernes ikaduha na tong nobinaryo dinhi naa sad tay Jubilee of Teachers and Students. Mga maestra nato ug mga estudyante diha naa sila night. Ini kasabado Jubilee of Culture. Natay cultural dance kanang baile tibuok. Kamong mga wa nay ngipon, mabalik mo baile. Ang iparis kato lang sang galisod og lihok kay mo la sa tay ana kan bayana. Baile cultural. Unya ini kakuan asad, ini ka Domingo nasa day Jubilee of Sports or Runners. Nasa day running with San Vicente Ferrer as Pilgrims of Hope. Pulos nito mga Jubilee kay Jubilee year maron atong gipamutang ag Jubilee. Nasa Jubilee for kanang mga athletes, Jubilee for youth, Jubilee for drivers. Ana. Nindot ana. Haron ta magkahiusa pero di mo mopalit aning atong slot, posibleng makancel ning tanan. Kay nagkinahanglan manig mga budget. Nasa Jubilee for the poor kanang atong pagpanghatag og bugas nga moabot nga nag mga 3,000 to 4,000 ka 5 kilo packed rice. Ana ato na panghatag. Humanday Jubilee of Parishioners inig pista na nato dinhi nata dihay gitawag og baryo pista magdungan tag pangaon tanan kansilon tanang tanan kun way kwarta. Di ba? Pero mamalit mo slot hurot ni celebrate og maglukso-lukso tas kalipay na sige katong mo palit nindog ta. Mga igsuon uban sa malipayon og mapasalamaton nga mga kasing-kasing atong ipadangat ang atong mga pangaliya ngadto sa Dios dinhi sa paghimo nato sa atong triduom nga misa alang sa atong pagsaulog sa ikanapulog duha nga kapistahan sa atong parokya. Palihog mangluhod. Ikatulong adlaw sa Triduum, pagampo sa pagpaubos. Ginoo nga makagagahom sa nga tanan, Dios nga walay sinugdan o katapusan, nagpuno ka sa mga hiyas nga langit nun sa kasing-kasing ni San Vicente Ferrer, apan bisan pa niini, gibuhat mo siya nga mapaubsanon, kay wala siya mangandoy sa mga pagdaig nga kalibutanon, wala usab siya mahiubos sa mga pagdumot, sa mga paglibak ug sa mga pagbutang-butang kaniya. Nangamuyo ako kanimo Ginoo tungod sa mga pahanungdan niining imong apostol nga mahimo unta usab ako nga mapaubsanon sa mga kaayuhan ug sa mga kadautan nga dili usab ako mangita sa mga kaayuhan nga yutan-on aron sa akong pag-ila nga ako abog lamang ug nga kining akong pagpaubos makaluwas kanako pinaagi sa mga kamot mong Dios nun. Muuswag ako kutob sa paghimaya sa langit. Amen. Amen. Usa sa mga milagros ni San Vicente Ferrer. Sa siyudad sa Valencia, si Jaime Lumbar nasakit sa makusuguyamot nga hilanat nga gikan sa dakong kainit minghupong og ang tutunlan niya dapit sa sulod nga tungod niini gilugan siya sa Santa Lana kay dili naman siya makahimo sa pagkalawat sa viatiko. Nagaampo siya kang San Vicente Ferrer ug sa pagkatungang gabii nagpakita si San Vicente kaniya og miingon, bangon tungod kay maayo ka na.
Sa hilom mga muyo kita kang San Vicente Ferrer sa mga kaluoy nga atong gitinguha ni ining triduom. Palihog manindog. Sa matag pag-ampo ang atong itubag, sa pangama ni San Vicente Ferrer, Amahan, pamatia kami. Sa pangama ni San Vicente Ferrer, Amahan, pamatia kami. Nga ang mga kaobispuhan, epektibong mumantala sa mensahe sa paglaom, pinaagi sa ilang balaang pagkinabuhi, magampo kita sa Ginoo. Sa pangama ni San Vicente Ferrer, Amahan, pamatia kami. Nga ang mga pangulo sa gobyerno, magdalag paglaom o kahayag, ngadto sa atong katawhan, pinaagi sa ilang maunumong pagpangalagad sa publiko, magampo kita sa Ginoo. Sa pangama ni San Vicente Ferrer, Amahan, pamatia kami. Nga mas masabtan unta nato, nga nung si Kristong kinahanglang mag-antos ug sa ikatulo ka adlaw mabanhaw gikan sa mga minatay, magampo kita sa Ginoo. Sa pangama ni San Vicente Ferrer, Amahan, pamatia kami. Nga ang mga masakiton, maalim ug malig-on, pinaagi sa ilang pagkalawat sa santos nga Eucharistia, magampo kita sa Ginoo. Sa pangama ni San Vicente Ferrer, Amahan, pamatia kami. Nga si Halangdyong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo, nga takos nga mabayaw, ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Sa pangama ni San Vicente Ferrer, Amahan, pamatia kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Sa pangama ni San Vicente Ferrer, Amahan, pamatia kami. Nga ang tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug dagan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Sa pangama ni San Vicente Ferrer, Amahan, pamatia kami. Nga ang mga nangamatay, makatagamtam sa kahingpit sa kinabuhi, tipon sa nabanhawng Kristo, magampo kita sa Ginoo. Sa pangama ni San Vicente Ferrer, Amahan, pamatia kami. Tanan, labing kamahanan o maluluyong Amahan, ikaw ang nagbuhat o nagpalambo sa tanang kabuhatan, dawata kining among mga pangamuyo, nga among ipadangat kanimo, uban sa gugma o pagtuo, diha sa pangama ni San Vicente Ferrer, among patron, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Magalampo ka nga tinuod, manlalaban ka manamon. Kay magalampo ka nga tinuod, manlalaban ka manamon. Kami San Vicente sa Diyos iyampo, kami nga kanimo na naglaho. Kami San Vicente sa Diyos iyampo, kami nga kanimo na naglaho. Ni Santo Domingo giduaw ka, sa Bistiga Sagrado niya. Nahimo kang tumungog sama, sa suga nga kang imo nag-iwag. Inganlan ka ni Kristo nga apostol, magmuna nga matuon. Kami San Vicente sa Diyos iyampo, kami nga kanimo na naglaho. Nanghanan uyamot nga Hudiyos,
ipabalik mo sa Dios. Ug 8,000 oros, ibuhat mo sila nga Kristiyanos. Irihis dili maisip gayon, ang ginakabig mo ng Kristo. Kami sa Vicente sa Diyos iampo, kami nga kanimo na naglaom. Ingon ikaw gangyel nga langit nun, nagwali ka sa Valenciano. Ang kalain-lain nga nasyon, na nagkasabot sa imong gipamuno. Nahitingalang tang mga Kristiyanos sa pagtanaw ning Lucero. Kami sa Vicente sa Diyos iampo, kami nga kanimo na naglaom. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako o ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamo, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapusulanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, dawata kining sakripisyo sa among kaluwasan, ug luwasa kami sa kalag ug sa lawas. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausap kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug mataro. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon, apan labi na gayod niining panahon nga mahimayaon kanus-a si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Siya gayod ang matuod nga kordero nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Sa pagpakamatay, gilaglag niya ang among kamatayon, ug sa pagkabanhaw, giuli niya ang among kinabuhi. Tungod niini uban sa mga kalipay sa Paskos pagkabanhaw, nagmaya ang tibuok kalibutan, ug usab ang mga anghel sa kalangitan, niduyog pag-awit sa imno sa imong himaya, diha sa way hunong nga pag-ingon. Santo, Santo, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahuman. Puno ang langit ug yuta sa imong Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a
Kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni iningadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalik man. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan, nining pans kinabuhi o kalis kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang og mo alagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas og dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Jose ang among arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon kababanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan hania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom amahan. Diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog og himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Sa pagsulay
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay mo man ang gingharian, ang kahugan, imaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Maana usab kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios Kordero sa Dios nga nagawag sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mapalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Inimao akong lawas, nga akong gihatag sa inyong kaluwasan. Dawata kini sa akong handumanan. Kini ang akong dugo, iula sa inyong kapasayloan. Dawata kini sa akong handumanan. Niining langit mong kalanon, inawat sa kabus. Ang sanyo ay kapagyasan sa namatay sa krus. Inimao akong lawas, nga akong gihatag sa inyong kaluwasan. Dawata kini sa akong handumanan. Magampo kita. O Ginoo, nangamuyo kami nga human kami kalimpyuhi sa karaang kinabuhi sa sala
ang pagkalawat sa sakramento sa imong anak, maghimo unta kanamo nga bag-ong mga binuhat. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Manglingkod makadiyot. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang kalipay nga Dios nun. Unya mahitabo ra ni kon ang pulong sa Ginoo mao gyud atong kanunayng ibutang sa atong kasing-kasing ug hunahuna ug mao'y atong gamiton pagsulbad sa tanan natong problema. Salamat sa nagsunod sa pulong sa Ginoo ug mialagad nato karon, labi na gyud ang atong kantor si Brad Rene Montecalvo, atong salmista si Sister Alicia Mondrano, ang atong mga lektor si Sister Rosana Bihok o si Sister Leslie Abiliana, ang atong sakristan, atong mga Eucharistic lay minister o atong IT kami alagad nato karon. Labi na gyud ang nihimo sa formal offerings, pinanguluhan sa atong bread and wine offerers o atong pilgrims karon, ang 2,000 Hail Mary group. Labi na gyud sa ilang mga leader, sila si Brad Ian Cabal o Mrs. Mary Luz Alaura. Masipang pakpak kanilang tanan. Salamat kaayo. So karong hapon mao ang atong karong gabi alas 6 ang atong major sa ni Triduo Mass. Nya mosunod dayon inighuman sa misa ang atong Grand Motorcade, ikatulo o katapusan atong motorcade. Nya ugmang adlaw mao ang atong kaning first day sa nobina. Nya ang atong activity ni ana mao ang pista sa proper San Vicente Chapel. Unya inig ka Biyernes ang atong activity mao ang Jubilee sa teachers and students, teachers night atong tawag ana. Nya inig ka Sabado sa alas 9 ang atong pangonpirma ni dinhi natay confirmation. Unya inig ka gabi mao ang atong Jubilees mga barangay baile sa tibuok barangay. Nya kadtong ikadomingo alas 4 kadlawon mao nay assembly time sa kadtong moapil sa Running with San Vicente Ferrer as Pilgrims of Hope. Maka-online registration mo, tan-awa lang din sa atong gihatag na information. Nya makahimo sad mo sa pa-register din sa atong parokya na atay registration form para atong mga mahiligon. Nya kay medyo fundraising man sad ni nato, apil lang gid mo ani, bahalag di mo mudagan, bahalag mo lakaw ra mo. Apil na lang. Ang ato sang imahen ni San Fernando Rey, ang atong pilgrim image, mulakaw na ni karon inighuman sa alas 12:15 nga misa dinhi sa atong parokya. So atong pasalamatan sad ang nagbisita, ang pagbisita ani dinhi. Nya iampo nato nga ang iyang panig-ingnan mohiusa gid natong tanan, labi na gyud sa ato karong mga leaders, kay leader man sad ni si San Fernando, usama ni siya kanang hari. Unya ang ato mga slots, ako lang yung ihangyo, palit lang yun mong slot. Unahon nato nigpalit kaning atong God's Healing and Deliverance Powers, GHDP. Niabot ng atong halin og 28,770, pero naapay 41,230 ka slots nga available nga tag 100 pesos per slot. Tan-aw ni nato daghan pa kaini, pero mga malit lang itag slots. Kada usa nato kamong nagsunod nako, perting dali ara ni mahurot. Unya naani siya challenge nga 12 slot challenge nga tag 1,200. Mao nang gusto sa mong challenge pwede sad. Nya ang atong SBF dag tag 500 pesos,
Para ni sa atong kumbinto, napasay 4,543. Niya ang atong para itabang ni Father Arnel, katong haligi para ni Mama Mary, tag 100 pesos, naapay 1,274. Unahon lang gid nato ang para sa atong pista kay dili na ni makahuwat kay karon na ning simanaha nato gikinahanglan. Salamat kaayo. Nya padayon mog support sa atong YouTube channel kaning Padresiano Ubod na ana ni Roy mga 246,000 ka mga subscribers. Sige lang yung tag-view, like, share ug subscribe para daghan mag-anam og kadaghan ang atong mapaambitan sa atong mga pamalandong dinhi og makahatag sad mo og income sa atong parokya og makalikay tas mga scammers. Ang ato sang official Facebook page mao ang San Vicente Ferrer Paris, Liloan. Sa inyong pagpadalag kwarta dinhi, kung ipaagi ninyo og online, tanawa gyud ang information nato dinhi. Ang bank account ug ang contact persons ug account numbers. Ang mopadala sad sa kwarta padala, i-address lang gid sa akong ngalan kay ako ray mo claim ana either sa Palawan, Imluilier, Itzluilier, o sa panang uban diha, Cebuana, or sa panang usa, Ardipuncia, kumainana, o uban pang mga kuan. Igsip lang sa, para sa mga taga-abroad, igsip lang sa Western Union kay giblock na kung ana, dugay na. Kay ni lapas na ko sa ilang limit. Ato lang sa nang dawaton. Sige, manindog na ta. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausap kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, padayono nato kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Magambahan kita karon, mga anak sa Diyos, nabulahan kitang tanan sa iyang bendisyon. Atong daykon ang Amahan, ang Anak ug Espiritu Santo, karon ug sa gihapon atong pagsimbahon.